Hello guys, good morning everyone. For today's vlog guys, magkutaw kito na pug ko sa among balay morning time. Sayo pug ko ning mata na guys, kaya kung mata lagi kaning mo dumdum na og matag sayo og akong Persian pod usa ka alarm na ako guys. Nandito na ko mag-alarm sa amo ang clock or cellphone kay ang akong mata mo dumdum na gyud siya. Ngita ko giherban. Na guys, may banana, sleeping pa. Ina ko na siya kung anong kanang istorbohon pag matulog na siya kung may trabaho kay. Muna yang tingpang huway guys. Ako ang gihirbanan akong buhok kay. Kuan ra ba nimo? Ang mga katiyanan dyan. Nanagko na tong katiyanan. Dili makayag diet guys kay si banana si dalag sudan. Muna ning burot ang tiyan. Di madala og diet kay sige lagi ka ng baba. Sige gabusog ang baba guys, di madala og diet. Manarapo ko sa lamesa. Dayon ibalhin ako ang munggos. Ako sa anay kuan. Magkuha tag trapo sa lamesa guys. Ari oh. Trapuan na tong lamesa. Diyan ka muna camera. Kay nirapo og lamesa si Manang. Si Manang Lily. Manang Lily. Asa kang spray. Wala may spray diri. Ato adin sa pan. Adin sa gawas ang spray guys. Kuha ang sana ko guys. Sulod ba ka? Nirapot tag lamesa. Di ara guys. Wasawa. Hi everyone, good morning. Ang among saging. Uy, nahurot na yung saging ni banana. Napakoy nabilin saging guys nga turon kang banana nahurot na di ay. Iyan na din gitaon ng iyang saging og hurot kagabi ilo yung banana. Naglanta mangud siya, nagmarathon movie mangud siya guys. Unya. Wala man ko nagpalit na og junk food kay mukaon man siya apil mo tong. Wala sino siya laing masima-sima yung saging gihurot ito yung pay. Amo mas banana.
teres na mo guys, ako apang gihumulan og tubig. Ibutangan ako og sabon kay para ang kanang ihi kay akong kana ang ako ang husky kusog kay na mangihi diha sa kuan. Sa teres na mo, tapulan kay muna guys. Unya guys, mag-spag ko guys kay kanira man gamay ra. Kanira ko i-spag. Mag-spag na pud ko guys kay wala man ni kuan. Na atay gamay nga sauce kay gamay ra man ang ato ang noodles. So kanira ato ang ikuan. Corn beef ra kung butang din atong hotdog. Niara atong hotdog guys. Maura ni ato ang atong hotdog. Bugnaw kaayo atong hotdog kay sa ref. Ay, ibalik sa nato sa ref kay unya padapit na ko na i-prepare kay manglimpyo pa ko sa terrace guys. Unsa man? Ha? Wala pa man naluto ang rice. Unya na lang ha. Compression lakaw-lakaw na. Rosem. Na kuan ko unya on ala. Na naman na. Isto lang guba. Ito gawas ko pag panambal dito. Kuan sakit sa mga iring karon guys kaya nabitang magbasa ilang tae. Kay nun day na po naraba mi stock tambal oy wala na mi kanaog sa ubos. Kay saan mi urasan ng kuan kagahapon. Yan dali-dali pa jud mig uli kay kuan. Sag manawag amo ang mga kauban mag-meeting. Ang limpyo sa ako sa terrace guys. Oy, nindungo man ni ay. Manglimpyo sa ako sa terrace guys ha kay mitras dili pa init guys kay unya dapit guys init kaayo ni. Tang natok spray kay para humot atong palibot. Samukan ra ba kay ni akong boots mura ra ba ni yabagon. Dari ra na ako na ibutang. Kay sibot samukan kaayo. Imagsamok-samok ikaw. Kanang baba nimo nga kuan kaayo na. Imagsamok-samok. Na. Ano ka? Odia. Nato dito. Dito. Magsamok-samok dire. Nako dito. Dito ka. Dito. Samukan kina diri guys. Ita man na akong trabaho kung ana siya diri. Hi everyone. Thank si Manang. Una akong trabaho mga tag-adlaw guys. Taga-adlaw dyan na guys. Before kung mag-una-una sa lain akong trabahoon. Una-una sa akong bahay. Shhh! Dagod! Kani gud akong dagol gud. Ambot na lang. Pati pong pagkakuan na. Tama na ito. Di kayo murag ako. Ora ka ay dito dapit. Everyone, at saan yung humanon everyone kay ang init o padulong ng adlaw. Oh, saka na pad. Dito ba? Sama-sama puri ha. Dito mo. Nanong naaman din mo? Oh, na. Dudit tag samot ninyo ha, dadali ta kay ang init kay padulong na, magsigig samok-samok. Dagan pa kita trabaho unso.
Asa ka dire? Ay, nako guys. Diyos ko Lord. Trabahong walang katapusan. Oh, dito. Dito lagi ba? Dito lagi. Dili lagi diri. Dito. Dili diri kay nang limpyo ko diri. Naka dito. Naka dito. Kita mo man nimo bang limpyo no kabilang ta lang diri bilat-bilat ta diri. Kita na tong kuan sa video. Ako naghimulan og tubig guys nga naay chlorine kay para ang niungaho ang mga baho nga ihi mawala mawagtang. Ikaduha na nako ning humol guys, ganina gitrapuan na nako ni kani ikaduha na nako ning humol kay para ang ihi mawala dili gyud manguan ba mo alis ngaw. Nya. Naamang ko'y hypo dito guys. Akong gikuanan po og hypo kay para mamatay ang kaning kuan sa ihi. Dili na nila masimhutan ba. Kay sa una wala na ko ni ginabutang ang hypo ta, gaadlaw ko magpahidiri og ihi karon nakapahi kog utro ka nag-ihi sila di ari gas kay gabi gaulan man gud kusuking ulan nya. Tapulan na siguro kayo mang naog. Ang ako aramang husky mo matulog diri usa guys, dili man na matulog ako ubang iro diri kay dito man na sa sulod. Siya rin nangihi di ari tindaghan nag-ihi. Akong husky guys, mangihi na siya guys, isa ka kuan pati daghan nag-ihi na siya. Unya may lagi kas aram mo ihi. Basta ting ulan guys, ingon ani daghan gi kog ihi malimpyuhan kay tapulan kayo na muna o basta ting ulan. Diri ra na siya sa sulod mangihi. Kita to mo pagka-virginity. Sa kuan pa na guys, uban pa pasultian, bahala daw kunog igat basta cover bilat buang. Inuod bitaw na tan-aw nila sa mo igat kaayo ka nya, wa sila kay blos del istorya nga. Imong kuan ra di ay murbag kanang dala juk-juk bitaw din. Seryosohon dayon sa mga inggitirom ingon din igat. Nya ang istorya di ay mo igat mo di mo nilihukan. Ana man na taga sigaran guys. Ang uban ito nga gapundo rag balay in taon nga di gani halos ng gawas. May ilang ingon nga igat daw. Uy Ginoo ko. Magabaan unta mo oy. Sa inyong pagpasangil. Na ino nangakarma naman daw guys. Mo ako nadunggan nangakarma daw. Nya marisi kay mga lagtanon man. Ay, Diyos ko Lord. Ako tao nara aning balay, magsigig pang limpyo di mo balay limpyo kaayo kaysa magsigi mo pang chismis di mo balay pating hugawan, naong ray puti. Naong ray limpyo guys, pero ang balay pating hugawa baho kayo. Maluoy na lang ta. Ako limpyo jud kog balay oy kay limpyo kita mo gawas, guwapa kita mo gawas unya. Atong balay pating hugawa agoy ang saway ana lip and right dito diri. Ako isan pagkuan limpyo kay kung balay. Bisan pag bisitahon akong balay humot kayo.
Kuan ta og mga ihi. Pangkuanon ang mga ihi. Nangi bes buts diri pero amot og nganong na ay ihi ang kuan. Ang kuan gining bataan ni. Hala, gikalibanga si Butching. Agoy, ginoo ko, wala rabay tambal, hurot na. Guys, gikalibanga eh. Wala na rabay tambal. Ay! Tanawa. Uy, ang kamera, wala na natarong. Kalibanga mga Butching na. Sige, kaon pa plastic. Di magpangaog plastic, good. Di, kalibanga. Yan, saan man naroon nga, wala man tayo tambal istak, hurot naman. Namin nabilin tambal guys, duha ka buok. Nya, kanang nag-abang sa balis kong magulang, kaya sakit man pad iyang iro guys niya. Luoy pa di tagaag tambal guys nga. Ako, basta iro na gani ah. Ngatag jud ko guys, basta iro ang kuan. Magsakit kay luoy di na sila, mura pa ba na sila tawo in tawon. Mo to gihatag na mo ang kuan, ang duha nga tambal na bilin. Unya. Wala pa mi kapalit kay adto mi sentro malimtan man ya. Atong nagbayad ko og kuryente. Abi sa kong bana og magpalit ko. Wala na ko ni atog sentro kay kapuyan ko mo atog sentro. Nya labaw nagwa pa naman akong balay, ako ang trabaho sa balay. Puyan ko mulakaw. Kinahanglan humanon ang trabaho sa balay, aya mulakaw. Aya madto og sentro na. Wala pa man to naman akong trabaho sa balay guys. Matong wa jud ko milakaw. Diretso ko uli pag man ako bayad kuryente, uli na dayon ko. Magkuan ko tae. Dali na ako ipatong sa kuan sa kung mga iro ba. Pwede ra man siguro kuhaon sa nako guys kay patong nako. Pila naman kami minuto? 18 minutes man eh. Kung ipatong diri guys para makita ko. Na. Just colored man yung kamot good para maka-vlog. Adto ta dito kay makuha tag water. Sana oras dito. Akong dogi. Sig sunod-sunod ni mami. Sunod. Akong mga dogi oh. Nagpuyo na ang isa mo sunod oh. Magsikyo siya na ko guys. Ali dong. Ikaw ang tidala aning galon dong. Sa po ni mga anakan ni Isogo. Okay. Ang mga langaw. Magsayo jud ko direk pang limpyo sa mong gawas guys kay ngano init kayo unya.
Ang init hapdos kaayo, magwanta rang kainit rong kahapdos dili. Na init ra gani na guys ha. Inatak agwanta sa hapdos amot nag maimperno. Uy, Diyos ko Lord. Ako na po ipatong diri kay kuan ko sa suso na puntain. Wala ba din ako ni banana ang tae karon? Ano man na? Stall. Na. Gusto nung karon. Kalibangan na po gabot. Inom ka tambal unya po sa. Kalibangan si boss guys. Inom ka tambal unya ha. Ali pa ba namin na dagi ha. Kalibangan si boss guys ko. Inom ka tambal unya ha. Kalibangan unya. Uy. Ay, ang kilang saan dito. Pinatungkol, pampiin. Ano adlaw eh. Init na, sugi na tinukot. Ito mapilit na ito, kaya init na tayo. No? Init na. Sa sulod, dalan pa kong trabaho. Adto na ako sa sulod guys, kay dagan pa og trabahoon kay man ako og limpyo diri sa gawas. So sa sulod na pud ta. Ay ako pa dai nang tangag tubig ning kuan oh. Tira sana. Kay butangan ako to. Ayaw ha, kay makuan ang cellphone ni mami ha. Labat sa natin ni Papa. Guys. Naglaban sa Papa. Magpuyo. Dili na, ako anong dili na. Iskulit na mga iro. No, lagi! Ito makasa, kuan ba, binanglan pa yung madukol. Ayaw mo, kuan. Dili lagi din na. Nailagan tubig dito. Diha din mo inom. Umot na guys. Naputol ang ulong mami. Okay, para walay kuan. Balhibo.
Dara dong. Inom na. Inom mo anak. Uy, ginoo ko akong short pipindo aga. Magbutang kog tubig dito sa kuan guys sa teres kay